ka? Busog na kapagahan. Asa ba? Ang kansa. Hindi natagak ko. Sa kuwan. Hoy! Huwag ka na maginimbihan na. Namisa, natagak ko. Kaya ba ka natagak ang kuwan? Ah, na. 1. Yan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Lakat si Loren. 1, 2, 3. One, two, three. Talam. Talam. 1, 2, 3. Lang. Ito as batay. 1, 2, 3, go. Hello. Lang. Istorya he. Puga. Puga. One, two, three, go. 1, 2, 3. Ano sa to? 1, 2, 3. Oh, 1, 2, 3. Hindi na si Brit. 1. Saya. Kuya, mapasayawon. Mura mag 1, watig asinan. 3. Sayo din. Sab sayo din. Bade. Sana sa bade. Sara. Bebe sa bebe. Gas. Iya wag ang bayliha. Asam nakasuon ng bayliha lang ga. 1, 2, 3, go. Tala. 3, 4, 5, go. 1, 2, 3, 4, 5. Sayo sa paghuman sayo ma. Bale, success. Mudete. Kantana serare. Okay. 1, 2, 3, go. Sab 1. Sab 1. Sayo na yun. Sebare,
Dansa. Ano na? Kaya ka, rabada yun. Dance din ha? Dance din ha? 1. Isa. Ang lang. 1, 2, 3. Ikibaw. Si Aidan na dilaw. Sincerare. Sa'yo din. Sa'yo da yun. Mayroon, wag kay baw. Di kay baw paborot. Testing ko na may kinailangan mo. Si ko na, huy, kuyak na. Go pa ang kanya. Be. Go. Anong mo sabi mong tingog ba? Dance din. Kamukantas mama. Dance din. Kamukantas mama. Dali ah. 1, 2, 3, go dance. Gago. Tutuwad, gidi ay katawa. Agas.